Karong hapon sa TV Patrol Central Visayas. Kapin 4,000 na ang nakarecover sa COVID-19 sa Cebu City. Nunot ini gilauman nga mas muluwag na ang community quarantine sa Dakbayan. Gisusi na ni Visayas Overseer Secretary Roy Simato ang bagong menteryo nga itukod sa Cebu City sa barangay sa Pangdako. CBCP ni pagawa silang pamahayag pagsuporta sa ABS-CBN human nga gipatay sa Kongreso ang aplikasyon sa prangkisa sa Kapamilya Network. 40 ka pineriso nga nakapahimo sa probation gipaubos sa kinalit nga drug test sa Lapu-Lapu City. Ang konfirmadong mga kaso ug niabot nag 1,521 ang nangamatay sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Maayong hapon ka pamilya. Ang TV Patrol Central Visayas. Makita sa opisyal nga Facebook page sa TV Patrol Central Visayas, sa YouTube channel sa ABS-CBN Regional, sa iWant.ph, sa TFC, o sa Teleradio Cebu sa Channel 38 sa Sky Cable. Ipasalig sa Department of Health na kung muhinay na ang pagsulbong sa bagong mga kaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Subo, mahimong paluagan na ang mga lagda sa panlihok-lihok sa mga mulupyo apil na ang paggawas sa ilang kabalayan o pagpanrabaho o patigayon. Si Ani Perez sa report. Nakagawas na sa Cebu City Quarantine Center ang kapin sa 50 ka pasyente nga naayo sa COVID-19. Ipabawanan sila og tagsa ka sakong bugas ug mga dilata sa ilang pag-uli. Usa sa mga naayo ni Tataw, dili lalim nga magka-COVID. Apan pinaagi silang pag-ampo, ehersisyo ug pagpalagsik sa lawas, naayo sila. Every day, din sa atong facility, always remain nag